Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Way pa na makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mahigala nga Biyernes o ga pizza 23 na. Nining buwan karon mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natin pagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong paguban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may sgutanan karong buntaga mga higala. Gobernador Gwendolyn Garcia gipangayuan og katin-awan sa ombudsman nganong di siya angay nga i-contempt tungod sa wa pagtuman sa kamanduan niini nga unom ka buwan nga pagpaubos sa preventive suspension sa ombudsman. Straight to the point. Adanig pagtagad ro buntaga mga kaigalaan ha, kay ang ombudsman ron ni himo na og show cause order ngadto kang Gobernador Gwendolyn Garcia. Apan ang iyang abogado nangatarungan nga wa kunoy basihanan ang show cause order sa ombudsman ni Garcia tungod kay nakakuha kini og temporary restraining order gikan sa Court of Appeals. Straight to the point. Onerong legal battle mahigala tanawon tag unsay dugang aksyon sa ombudsman ani. Unya matod pa dunay lain pang kaso nga gipasaka batok ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Now sa ako nang ginaingon, permiro mahigala pag kuha nilang TRO do na patoy daghang mga hisgutanan labot sa hisgutanang legal. Ang akong opinion adto permiro nga pasagdi na lang na si Gobernador Garcia, total gamay naman lang mga adlaw. May na lang nang naa siya diha kay Tam John sa mananakutob. Taman sa John, no? Kay kuan man na, June 30 human naman. So pasagdi na lang. Pero sa pikas bahin na unsa bang hitabua daay nga managinot pa man sa mga adlaw na habilin indeke? 1.2 billion pesos. Mo'y gusto mga higala nga idali sa pagpalabang ang maong kantidad. Naunsa man in taon mga kaigalaan? Ngano nga certified as urgent man kining mao mga higalang pagpalabang sa 1.2 billion kapesos? Straight to the point. Asa man ning kortaha di ay? Unsa man kadinalian di ay gyud? Ha? Ang gipagkinahanglan ini mong kwarta. Kapaspas ba may gala certified urgent god? Imagine ka kung certified urgent na pinaspasay na. Di na moagi mahigala og natural nga procedure sa pagpasar og usa ka balaod nun? Straight to the point. Kay gi-certify ko niya nga urgent. Nganong naingon anak man na Gov-Gwen, ha? Kini ni ang kumbuton hunaon June 30 naman lang kutob. So hatagi higayon nga kanang muhatag sa direksyon ni anang maong kantidad. Ha? Mauna ang bagong gobernador Sugbo. Sagad mga higala karong mga panahon na day kanang padung na outgoing na nga official mag hinay-hinay na pamutos, ha? Kini siya may gala mohimo magyapo mga laka nga lahi. Ti amo na mga higala unya aton tiwasog hisgot ron. Unsa man ka urgent na? I-certifying urgent. Kung kana tambal, alam mo ka 1.2 billion? Kung kana ipalit og mga tambal aron nga para kana sa atong mga provincial hospitals. Para kana sa mga district hospitals, okay. Why problema, ha? Pero unsa man atong lilion para unsa man day ni? Sa infrastructure ngano man? Ha? Unsa man man ang mga tao magduda gyud, ha? Unsa man ang kontraktor to nagdali na, unsa man? Nagdali na ang kontraktor, nagdali na si Governor Gwen kay June 30 na lang kutob. Straight to the point. Kani mga pangutana kani, ha? Pangutana lang sa publiko nganing anak man. Unsa man doy, do na di ay kanana ang dinalian emergency nga between life and death
kasamangkin. Atong tiwason nun mga higala ha sa paghisgot ni. Kay may panimogob, no? Ay nalang pag labot-labot sa 4 binilyon din na sa Kapitolyo, eh. Kay hinihukom naman mga subuanon nga ang ilang gisaligan ron o na si Pam Bari 4 atong ihatag niya kaya may klaro ka na nga mandato 1.1 million good kapinday ang kang Pam. So ang imo layo kay margin 300,000 kapin ang margin sa mga subuanon ni klaro na ginana. Sa mantis guin in town, oy. Mas malipay pa mga tao kanang chill-chill na lang ka ba? Total gamay naman lang ni nahabili nimo. Utob naman ka June 30, report ka sa Kapitolyo, imong na ginuton lang na nga lingkod-lingkod ka sa mga opisina isip gobernador. Unya chill-chill ka, kapi-kapi ba ka diha o mag-TikTok ka na lang din ha. Kini dali manigob, ngano manigob? Ato tiwasog hisgot ha. Daldali ni, may gini mga higala kay wa makurom, wa matuki tong maong isyo. Ni adto nga iyang gipatawag nga special session. Straight to the point. Unya, do na pa may laing session nga mahabilinday. Unsa may mahitabuan ni? Atong tan-aw na mga board members. Mo nang niingon mga higala si board member Borgonya wa kumutunga kay klaro ni nga bad faith kini. Ha? Kining gihimo mga higala nga pagpalabang sa 1.2 billion. Straight to the Pero point. nitingog sab si provincial board member Tata Corominas. Atong panidaan ang mga board members ingon sa nga ang iyang pagtambong sa sesyon wa magpasabot nga mobuto siya day. Pwede man kuno nitambong siya dito. Wa man to makurom pero ang iyang pagtambong wa magpasabot dili automatic nga mobuto siya. Ang iya do na kuno siya pangutana og uban pa nga pagsukit-sukit. Sa among tanawon ha kay ang katawhang subuanon ron mubantay man ani. Atong bantayan ang atong kwarta. Ngano man ning kalakiha nga pinaspasay man kayo. Anya akong tiwason ni mahigalang gisulti kay adto man ni agi sa opisina sa Vice Gobernador Inday. Unya ang katarungan mga higala ni Vice Governor Glenn Soco. Ang tiwason karong adlaw para kuno i-renovate na kuno sa opisina di ay sa mga bag-ong board members. So inana nakadinalian di ay board member Glenn Soco, Vice Governor elect Glenn. Kini ni ang napay dakong tsansa no nga imong kuha ang imong kaugalingon bag-o pa man no mutarong ka ba sa imong pagsugod palanggani na unsa naman ang kalakiha Glenn. Pero taas pag chance no taas pag chance kay posible man gud unya nga basin og kidhatan magkasangguin ya di sa kabalibad mga higala. Basin niya pohon ba og kanang wa nasguin sa Kapitolyo basi mo okay na si Glenn. Ato tagaan ka chance pero ayuhan ng imong mga lihok. Labi na ng imong katarungan nga magdali tatong i-discuss ha. Ikaw usa ka amahan, panalitan ikaw usa ka amahan. Muna-una kag kaon bahala go ikaw imong anak. Unahon ang opisina sa mga official sa mga board members bahala na lang tong mga probinsyano, mahigala, mga subuanon nga nagkalisod. Straight to the Karon point. buntaga, ako ipakita imong opisina Glenn ha. Ang opisina ninyong Jongke, ang angay ba nang i-renovate? Straight to the point. Courtesy sa imong Facebook. Ako nang gikuan gipakuha ang sa atong mga reporters dire kay public naman na publish naman na Courtesy sa inyong mga Facebook diha. Ako ipakita sa publiko unsa ning imong opisina kanindot. Unya human mugasto na pod kay mo kunong dali-dali gyud ning 1.2 billion kay gastuon kay nana may bagong board member nga mopuli sa opisina para i-renovate. Pero hatagan taga chance. Napay dakong panahon nga motarong ka, Ay okay, sugod pa lang gani mo mag unsa ning kalakiha. Unya, padung pagug ka, no? Padung ka pagka serbisyo pagka Vice Gobernador, itarong-tarong kuno gamay Glenn. Kay nagtan-aw mga tao Nagtanaw, nakatutok mo na kung kulom karong adlaw sa Pamantalan da Freeman. Cebuanos are watching the Capitol. Straight to the point. Nagtanaw sa Kapitolyo. Nya ikaw po, Vice Governor John Davide, Vice Gov John, medyo butanon naman na si John Davide, no? Pero John, kay bawabaya ka nga sa tanang gobernador, ikaw rin taon may gidaog-daog diha. Kaya di ko siya katingog dahil sa kuwan iya kutob lagi sa pagdukdok sa gabil, di sa makadibate, di sa mahigala makasponsor mga balaod nun. Unang higayo na, gikuhaan yun in taon John mahigala. Siya rin, Vice Gobernador. Sa history sa Sugbo nga, di yun makalalis, di ko pwede gikuhaan sa gahom ba? Limitado kayo o gahom ang Vice Gobernador.
Nya karon nga padung nakahawa bitaw Vice Gov John. Kini ang barugi na lang pod ang imong prinsipyo taon pod. Barugi ang imongan nga Davide maayong tao. Kanang imong amahan nga si John Davide maayong tao. Ikaw nagtuog mi nga kuan ka baso anya lang kayo palabi og kuan kay padung na at least nabay ligasiya. Nya kung gusto kang mobalik sunod at least okay pod imong record. Kay nagtan-aw man mga subuanon nga ayoy naunsa naman ning kalakihan mo na maghilom pa man mustirana. Sa kasubra mahigalan John Davide god nga murag buutan ba. Wa sa gyud sa libog pero murag na say kay ubos na actually gid. Asa man kamingita gobernador nga vice gobernador nga igo sa pagdukduk sa gabil lagi trabaho. Diba? Way lain. Giunsa man na ninyo John Davide diha sa kuan. Unang vice gobernador sa Sugbo na nga gin-anak ninyo. Nga gikuhaan siya sa iyang mga kagahuman diha mahigala sa iyang as presiding officer kutob na gud siya diha sa pag-preside o pagdukdok sa gabil. Di gani mahigala makadebate, di gani maka-sponsor og mga resolutions. Naunsa na kalakihan niya karon himuon pa yung instrumentos Davide nya mosugot lagi pong kana Vice Gov John. Kanini ang kuan sa panagsa kanang usay di man enough good nga tarong lang kita kay kinahanglan mo barog sa kamatuoran. Straight to the point. Pugos na taon to siya kuan bitaw in town dagan taon sa congressman dito sa kuan. Dito sa second district. Naman na yung mga kuan ba? Pero barugi na lang kay nagtan-aw mga Sugbuanon ba. Total gidaog-daog man sa kanina kay mao mga tao ba unsa ka diha. Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad rumutaga mahigala sa Banuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin mga kailaan ang ato sang paghatag o pagtagad mga kaigsunan sa dugang pa mga issues kay kinini ang tuana o kinas Cristina ni apel na. Sige kay kinini ang kuan man 41 ka mga cabinet members pag ingon pang BBM mga higala nga mag-courtesy resignation. So tuana ni file na mga higala si Cristina may pagkawa maglangan-langan. Unya courtesy resignation man kay aron nga posible gustong BBM nga kunuhay iyang ayuhon ang dagway sa panggobyerno sa second half na nining iyang pamunuan. Kinini ang maghuwat lang mo kay ako gisayangan ba ko sa uban unta nga cabinet secretaries day nga do na mo tay angayan ba katong uban way sayang oy may reason ninyo oy. Pero maayo kay naapil na ni Mang Higala wa maglangan-langan pod si Cristina. So karon okay na no og itudlo kag laing kabinete da naara na nila dihang Marcos og i-reshuffle mo or baka di gyud gani da pauli lang ka di sa Cebu na pag TikTok lang mo si mong inahan nga si Gwen. Ay pareha mo si Villana no. Unya mas may pa malipay mga Subuanon nga kini tan-aw bang sayaw na mo diha kay lisod man og mag agaho medyo problema mahinuong dako. Sama karon mga higala na ipalabang pa man gyud ni Gwen ang 1.2 billion. Kutob na lang ka sa John. Imo pa gyud nang stilan baya oy. Straight to the point. Taga-tagan tanig pagtaga sa Banuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini mga higala uban pang maskutanan nga mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP #1.